Uy. Ito. Mag-agbay na po sila ato ni Pai. Anak ko na ko sila. Tagak na mo. Tangkuan. Nanay, isa. Nanay isa. Nanay, sunod ang Ate Imi. Ate Ims, kuhaan imo nga diri oh. Ay kang na. Ikaw doon lang ko patulog. Ano mo dia 2 kilo, ikon dia. 2 kilo. Wala may 2 ka kilo lain. Ha? Kani kang nanay ni. Wala na 2 kilo lain. Wala na. Si Ate Imi ug si Jason. Isag tunga kay Jason. Tangkuan imi. Kang Ate Imi usa. Ay isa ra. Isa ra na ka Jason. Aw usa man. Idayon to. Basig masyurt na yung mga short. Isa ra usa ka kilo lang. Wala pa idong kaluka. Daron maangay ra. Pati dahang manguha ba no? Isa lang na kilo ra ko ate. Ang lilit mo kuan. 10 kilos. Patay yung pabili ko karon. Kana unsa ka nanay? Aw kang Ate Imi. Sabi tayo na sa kilo. Kang Ate Imi na. Ang bayang baboy ko. Nya kang Jason. Isa pon. Wala ka niya te. Hindi ka maangay. Ano na? Sabay ba kusog? Kusog lang. Si Jason po to yan. Adobo. Ikan lang ko doon sa busog. Kinsan na naman yung tagiya kang imuhan ka atigagang na lang na. Ansa man? Atigagang na lang? Apa may kusog ko? Kusog. Tagdili man sa Ate Imi diha. So, di masang busog po. Kusog mo ni. Naka kilo kay chiso. Atigagang. Hala si Nanay Nina duha daw iya ah. Sumakurong kang kuan kay bit. Ha? Kuha bro, sa kilo na ko bro. Ha? Berasa? Ay, buseng! Si Jason na anak? Wala pa. Kana si Ate Imi ug si Jason saon ha. Karang kalula o sarap lang. Probably got like 30 kilos of just the meat. Not including the like the pig feed and stuff like that. Kantin sa man imo ni Ate Ems. Dunay butangin mo. Kana lagi pag-atiman. Ano sila? Sunod kang Jason. Isa. Isa ra di siya magtutok sa tuya. Ang ulit na ko, magkwana-kwana ako ng saya. Sayaan bang na siya magkadagan. Ano hindi ala tibang ni wala.